hapit na duha ka semana ang nilabay apan wa pa kita makaistorya og tarong. Pwede makaistorya ta karon? Eman! Asa man ko dapit na sayo? Unsa man, ngano ni maka makaistorya nako? Ang nitalikod sa inyong Ginoo. Ang inyong Ginoo, mao ang nitalikod nako. Father, ni alagimi kay dahil nagkinahanglan sa imong tabang. Amala mo nga naa sa mga langit. Pagdai ko ng imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Amahan na mo, Anak, kasanungalang. Amahan na mo! Pagdaikon ang imong ngalan. Pagdaikon! Muhabot ka na mo ang imong ginalian. Matuman ang imong pagbuot. Dini sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag-adlaw, hitap na mo karumadlaw. O pasayloa kami sa among mga sala. Naingon, nagpasayloa kami sa mga nakasala. Kanamo! O gili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen! Amen! Dunay niya ko. Usulod sa inyo kasi-kasi ng pagkakas mo. Nagsugod lang. Nahuwag sa demonyo. Ayaw gamitan yung resisting mata sa inyo. Salamat sa inyo. Salamat sa inyo sa tinayin niyo.